sakay ka? Tara. Ay, sakay na ma'am, madarit kay na. Pagdali ba, kay walo kay naghulap diri ah. Ay animal, bantog ra kay way pasero madto sa mua. Kay nag-dispatcher re ka diri ah. Grabe bay. Nagkadugay si tag pamasayro ba? Reader naman inyong mga motor. Pero ako lang gi wa ka reader ani ba? Ya, wa kay plano mag-reader kay murag ikaw na lang yun nalahi sa grupo ba? Sus Bing, pag testing out reader, di ba? Kita ka mga chika, pilit kayo sa driver. Ay sus, juwa, wala ginas kung unahuna ng mga reader. Dire ko sa Inmax kay busi kitan-aon ba? Sos, bosi-bosi. Kanay mong motor, wa yung kukitanag na iniangkas nga siksi. Ah, dipinde ra puguro na sa diskarte. Beng, basig dagdag points imong gusto. Reader na dritso. Dong, asa man taging nga mga mamasayro ay mo anhi diri? Ti, ulat lang ti. Mabot na gito karon. Oh, darati oh, wala palibak. Dali na dam, sakay na. Lah, anong sakay mo itong pasero nga walang tumuturno? O gani. Marumaro gitong tawhana ba? Ah, grabe oh, sipat-sipat pa dire. Grabe nin tawhana, di mo respetog turno diri ah. Ma'am, hulat-hulat lang ha. Lumubalik to akong driver ron. Nagatod pa. Oh, okay ra dong oy, kaysa naman magbaktas ko padulong dito sa turnuhan. Ubay-ubay yun yung kwarta na mo ni Pidyong ron. Daro na mo, abot na. Ma'am, mali na. Sakay na. Grabe, binuang naman ni Bay. Kaduha na siya nagbalik-balik diri ba, nagdalag pasayro. Ang bugiro sa buang. O kita mo untay turno diri ang ano, ilugan mata pasahero. Bawal man na yung tirada. Kung gusto nta siya mamasayro, motorno siya diri. Layo sa turnuhan oy, mabaktas pa jud ko ani ba? Ay ma'am, relax yan diya ma'am. Madawat mo beauty ba kung mabaktas pa ka. Dili ko makasakay ani og diri ra ko magulat. Ako'y bahala ma'am, relax lang ka diya. Pagdali ba, kay walo kay naghulap diri ah. Pasig maunhan ta. Uy, hala, pasayro oh. Dali na regulat ba? Ikaw may una Bing ato ano? Sige, ito na ko ha. Ay ma'am, sakay ka? Tara. Ay, sakay na ma'am, madarit kay na. Kulot na akong gikontak ma'am, paingon na. Ma'am, na ma'am, nabot na. Ma'am, tara na, sakay na. Animal, bantog ra kay way pasayro madto sa mua. Kay nag-dispatcher re ka diri ah. Utik ba, utik? Wow. Gusto ba ka makakwarta nga dali ra nga nara sa inyo ha? Magdula na ta og una game, i-click ang link na sa comment section nga i-download kini. Magawas diha, login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register dahil nimutang nimong contact number, password, referral ID og verification code. Pag sulod mo sa dula dahil kalibre nga frequency ra nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang kapilian nga dula ra na Dragon Tiger na color game, color lang. Pero ang pinaka-paborito na kong dulaon man ang Mines. Kaya lang yung bomba para nindot yung pangwarta. Pananglitan, na rot yung frequency ra nga gusto pa ka madula, i-click lang plus sign sa taas, mamili ka 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daugan na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ang gamit. Ang sabi ang dugayan, magdula na tao kung nagit.